Kabalay na siya kay na may baby. Kanibog kanina sa dapit. Kay kauban sa imong anak sa Espiritu Santo mausa ka Dios usa ka Ginoo. Dili sa usa ka persona kundi sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kaya ang gituuhan po namin may tugod sa imong himaya at ipahayag nimo, mausa ang gituuhan namin may tugod sa imong anak. Kung sa walay kalainan may tugod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namin sa matuod na walay kinuluban ng pagka-Dios. Subaho na ang tulong ka ng nating persona, kung tugalan ka sa ilang kinaiya, tugang kasama sa ilang kahalandoy. Binibinahit sa mga anghel o mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin o sa mga seraphim, na sa walay bulong na natuwa ang pagkakadlaw, sa dakiyon sa kahalandoy.